Sabado, Santa Teresita sa Batang Jesus, Birhen ug Doktor sa Simbahan. Si Santa Teresita sa Batang Jesus, kansang kapistahan atong gisaulog karong adlawa. Mga 24 katuig ra ang iyang pagpuyo dinhi sa kalibutan. Misulod siya sa kumbento sa mga Madreng Carmelita ug wala mobiya didto. Siya maoy giisip o giila sa simbahan nga patrona sa misyon. Ang iyang kinabuhi nagtudlo kanato og daghang mga kamatuoran. Una, nga ang mando o ang tawag sa pagmisyon tipik og kabahin gayud sa kinabuhi sa matag Kristohanon sa matag binunyagan. Ikaduha, nga sa katibuk ang kahulugan mahimo nga magmisyon ang usa ka tawo sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi, pinaagi sa iyang pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga tawo libot kaniya ug pinaagi sa iyang walay puas nga pag-ampo. Ug ikatulo, nga ang madasigong tinguha sa pagdala sa mga kalag ngadto sa kahibalo ug sa gugma sa Dios inubanan sa walay puas nga pag-ampo alang sa mga kalag maoy mga yawi sa pagmisyon. Pamalandong, sa akong pagkabinunyagan, kumusta man ang akong buhat sa pagmisyon? Pagbasa gikan sa basahon ni Job. Unya mitubag si Job sa Ginoo. Nasayod ako Ginoo nga gamhanan ka kaayo ug mahimo mo ang tanan mong buot buhaton. Nangutana ka nganong nagduha-duha ako sa imong kaalam nga unta wala man ako'y alamag. Nagsulti ako bahin sa mga butang nga wala ko hisabti, nga kahibulungang butang nga dili ko gayud matukib. Kaniadto, nasayod lamang ako sa gisulti kanako sa uban, apan karon nakita ko na gayud ikaw sa kaugalingon kong mata. Busa na ulaw ako sa tanan kong gisulti, ug naghinulsol ako pinaagi sa pagbulibod ug abo. Gipanalanginan sa Ginoo ang katapusang mga adlaw ni Job, labaw pa sa iyang nadawat kaniadto. Napanag-iya ni Job ang napulog 4,000 ka karnero, 6,000 ka kamelyo, 2,000 ka baka, ug 1,000 ka asno. Nakaliwat siyag 7 ka anak nga lalaki ug 3 ka anak nga babayi. Ginganlan niya Jimena ang kamagulangan, ang ikaduha Kisiya, ug ang kamanghuran Keren Hapo. Walay babay nga sama katahom sa mga anak ni Job sa tibuo kalibutan. Gibahinan sila ni Job sa iyang katigayunan uban sa ilang mga igsuong lalaki. Human niini, si Job nabuhi pag usa ka gatos ug kap-atan ka tuig ug nakakita pa siya sa iyang mga apo ug mga sungkod. Unya namatay siya nga tigulang na kaayo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ginoo, ipadan-ag ang imong nawong kanako. Tudloi ako sa kinaadman ug kahibalo, kay diha sa imo mga sugo nagasalig ako. Ginoo, ipadan-ag ang imong nawong kanako. Maayo kanako nga ako gisakit, aron makakat-on ako sa imong kasuguan. Ginoo, ipadan-ag ang imong nawong kanako. Nahibalo ako og Ginoo nga ang imong mga gimbutan matarong ug diha sa imong kamatinud-anon imo ako nga gisakit. Ginoo, ipadan-ag ang imong nawong kanako. Sumala sa imong mga kasuguan, nagabarog sila nga malig-on sa gihapon, ang tanang mga butang nagaalagad kanimo. Ginoo, ipadan-ag ang imong nawong kanako. Ako imong sulugoon, tagai akog puangod,
aron makahibalo ako sa imong mga kasuguan. Ginoo, ipadan-ag ang imong nawong kanako. Ang gipadayag sa imong mga pulong naghatag og kahayag, nagapasabot sa tawo nga mapaubsanon. Ginoo, ipadan-ag ang imong nawong kanako. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Unya nahibalik ang kapituag duha nga malipayon kaayo ug niingon. Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila. Nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo. Gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Niadtong higayuna, gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong amahan mitugyan kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak. Ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang. Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita, kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.